Yo, what's up? Nangaligo mig saparo no sa Kabatagan din no. So ingani kag ano, kauban ako sa tonton in the house. Mana magiliguan no? Nawala tay. Okay, abo ka diri ah. Mana may kaon, suba-suba may diri isda. Og diri pod me. Nindot kay diri ah. Luto mig saging. So nako gisugba diri oh. Susugba oh. Susugba tada da saging dia. Mana mga kauban? Sila Rami. Friends mo to. Mo ni magiliguan diri ah. Ingani kanindot ang laak, Kapatagan no. So katunga pa ka laak diri. Laak na mo diri ah, ka libre ra. Abrihan ako kung giluto ha, kaya para makaingon jud mo na nagluto jud kog saging. Saging hinog na. Nya diri sa tapad. Basugbaan ra og ano, saging pod, hinog pod ni siya. Gikan mi nagsugba dira og isda. Wa mo ko nangutanan nimo. Bilis laki, tipis taba, Bimeg, bilis kita. Tinuloy-tuloy ko hanggang Nalarami. Sayang wala sila upuan dito ba? Diyan mo tanan. Mahadlok kumambak dia. Mamat to siya kay kamay. Wala na Mga kalambat. mahadlok ng mambak mga kalambat. Shout out sa page ni Pastor Franz, pakipollow niyo mga kaka-prank. Follow niyo ha, ako ang page to. Ito ya ha, paramig na I was afraid this time. Oh no! I wasn't prepared to face this kind of hurting from with you. I have learned to live my life beside you. Maybe. Ani? Ay pre! Oy, Payong to sa mo dia. ayngod ta pod. Untay pre ba? Untay pre. Untay prutas ka pre, unsa ka na prutas pre? Kakao. Ano makaingon kag kakao ka? Balag daot basta tamis kayo. Aray ko!